na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Ikaw ang tinuod. And now you've gone. Na mong anak. Duula na siya. Oh, ma'am. Oh. Nagpiyong ang iyang mga mata. Bulingkod ko. Hadol ka niya. Oh. Sarah, Ikaw pa kini. ako Sarah. Nagpangitapay ako nimo. Mahal ti ka. Salamat sa tanang makakay mong kipabati din ako. Ikaw paghihapon ang tinuod kong mahal. Timaan sa ko makayapak nga gugman mo. Ingon na ni ini ang akong kahimtang sa imong pagbiya. Nga naman ka. Unsa may kibati ni mo? Pero may masakit ang akong oo. Mao bang? Salamat ka. Nga niabot ka. Sarah, Tugay na kong nangandoy nga. Makahuna-huna ka og tuaon ako. kuhaan kining nabisi ko sa kong trabaho. Mao di ay. Unya karon, niari lagi ka ang imong trabaho. Muliv ko. Unya, dili ka ma-football sa imong trabaho. Dili man. Sorry ha. Ahasol na hinuon ka. Ayaw na daw na. Okay? Piolo, pwede makagunit ko sa imong kamot. Ganon dili. Niya. Di ko nitanti ka. Thank you. Oh. Ayaw pagilak. Ayaw pagilak. Gilakan ko ang akong kamaldita. Sarah, Sorry ha. sorry. Nga naman. Tungod kay kapilakan akong kapasakitan. Sarah, Diba, kapilakan ako. Dili na ko tagtuon na. No, oh bitaw. ilasad kahi kayon. Nga ako, nakigbuwag ni mo. No, Yes. unya, magkabalit ta. Unya, buwag na pod. Mao bitaw. Pero, ako'y makigbuwag. Og dili ikaw. Dili ba? Ikaw na, ikaw na. Ang tao di ay, di ay kong gida para nimo. Onsa man. Ibaw ko imo ning paborito. Mango float. Nagtaka. Oh, nagda ako. Thank you. Ngitanti ka ha. Kung imo kong hungitan, magpangitan ako per minimo. Sarah, ngitanti ka. Asa ka animal? Kuan ma'am, mangita ko og kutsara. Lucy! Nga naman! Nangita siya kutsara. Oo, ha? Nay, kutsara. Magkuha ako, ha? Pagdali. Unsay buhaton mo?
Ungita na ko siya, ma'am, sa gidana kong mango float. Yabagon yun nimo, mayo nga akong anak. Ma'am? Kunwa nimo mahala ang akong anak. Ayok pa Pilipyolo. Maluoy ka sa akong anak. Ma'am Imelda. Imelda, pasagdi siya. Hatagan tagigayon nga malipay ang atong anak. Chibar, kung mo care siya sa atong anak, musamot nga magpangita kini kaniya. Imelda, Unya, pila ra ka minuto nga makig-uban siya kang Sara. Tunga sa oras? Usa ka oras? Ma'am Imelda. Piolo, hangyo lang. Ayaw nagbiyai ang among anak. Sir. Makahimo ka ba, Piolo? Sir. Ay, kabala ka. Dubliyon ako ay musweldo. Sir Chibar. Anakot, Sara. Ano na Piolo, Salamat, Lucy. Sir, ma'am, biyahan daw na mo, ha? Ato na ako si Sarah. Chibar, Hangyoon ko siya. Nga nilibiyaan ang atong anak, Imelda. Chibar. Si Risa. Nagyapon. Ang hukdo sa bibitana. Ay siyang suji ang kwarto. Tungang gabi na. Dulog ka. Risa. Risa, day. Uy. Baloy. Balin siyang kwarto eh. Lambong ka kadaryo. Nakatuok man di ko Balin na. Tunog kayo din eh. Karoon na lang, Baloy. Ano naman? Wa ba mabalik si Piolo? Nakatuog na ba ko? Amanday. Wa pa di ay. Paabutan ko lang siya. Iyo, kulipabot niya. Paway dito tanong ka. Paabot gani, pagkahon lang tika. Siguro ka. Pagkahon lagi tika. Saan ka eh? Baka ako kay ko, di ko. Pagkahon siya ka, ha? Sige, Umabot sige. siya. Salamat, Baloy. Sige, masud ako sa akong kwarto. Sige, lakaw na. Unsa ka kung paabutan ko lang sa makadiyot. Masin pa mo apot. Risa! Salamat ha. Ayaw, pasalamat eh. Buaga gyud ako Sipyat gid kayo ko. Nga naman. Tungod kay kitang parustika. Kihinganlan. Anya, mangita day ko nimo. Sarah. Dili ka masuko ang imong asawa. Nga niari ka na ako. Oo. Aha. Kinsa man na imong asawa. Minyo na ka. Uwa pa eh. Uwa pa. O uyab. Kinsa imong uyab. Basin og pag-away mo. Nga niari ka na ako. Tugani ko. Kinsa imong uyab. Tugani ko. Pwede. Ayaw ka pala ka. Dili ko masuko. Tugani lang ko. Kinsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!